Hello guys, kami ang mga tumboy nga tambay, nag-init og tubig. Butangan og sana, sige butangan na. Luya. Luya og asin. Kay magtuob mi. Kay magtuob me, kay naulanan me, kay parang dili imisip uno og hilantan. Para dili imisubawan na mangon midaan, nagang midaan, kay delikado ang panahon karon, mo ninyong buhaton. Oh, kung namoy gipambatay sa inyong lawas, magtuob ta kay kontra COVID ni, kay na delikado ta ni. Ito, pamatay kita na yung dito mga ano. Buyog. Ito, tinood, sakto na nga. Oh, magtuob ta kayo na, likado ta na tuob kay... Ay! Magsugod na magtuob kay... Ining niyang... Kaya na, gabiin na, niya na yun. Ining niyang... Ay, tabunin lang yung mata, may. Ay, lag, ano yung mata? Uy, bulatan. Uy, bulatan. Ayun, yung pa, hungawa ha? Ay, ang gato, bre, hungaw. Na. Ayaw pa hungaw. Diba, lili pa hungaw ng habol ba? Ay, kanang kan, yung taklob. Sige. Ito Kina? na. Empresi ka mo yan, kuan. Oh, come on, nadawat na akong face. Sa may palabihon niyo, daot mo mong face, madaot mong kinabuhi. Buya, baka ko'y liwat. Tuuban na itong artista kay... Oh. Mo gini buhaton kanang kuan kanang mga maudanan ta kay. Sus kadog maunsa ta. Ana managang tadaan. Gonta. Sige, come on. Ay lagi buka yung mata, maluto niya na. Nag-close all my eyes naman ko. Hindi alalim mo mag-open ay mong mata. Kainit diya. Okay. Nagang tadaan ay. Dapat di na masingon ni mo ang kainit. Magawas ang mga bad kuan ba? Bad Fluids. Bad odor. Dali sud kay panahon karon. Mana magbahala ko tay hilante patuob kita, naulanan ta. Unon Sige, pala may ta. galakaw-lakaw. Kabalog sa mga halubilo nga tao. Mga unggoy. Tol akong lubot. Katuli ang lubot. Hindi mo na. Minis ko nina eh. Nami pamina no. Within mga 10 minutes now, 15. Lapas na 10 minutes ako. 15 minutes. Hmm. Ano no, igo gid mo wala ang aso.
Napit naman yung walang asan ako. Ang sa mga diha gihigop na imong Napit na naharong tubig. Hello? Ako nang higop. at masakto gid kayo nga 20 minutes no. Hmm. Basta pabukalon jud kayo. 50 minutes mga. 1 minute, 1 hour. Buyag. Eh panuhot. Kada gabi na ito na buhaton ko. Kada gabi ito magtuob. Kada gabi ito magtuob. Kaya kadadlam magulan. Kada gabi magulan di. Nga lang, pisang nanong maulanan ta, namatay lakaw kada hapon. Magkamantagan, iro, magkaon man nag-iro. Kaon may giro kada hapon. Kada hapon na po may mulakaw. Kada hapon na yung lakaw. Yan naman may pakanong iro god. Yan maulanan me. Nya, di may ginahag subawan, mo ning magtuob na lang me. Magkuan may daan, managang may daan. Wala, ang imiming. Ang imiming ha. Kasi magpil mo na siya tuob. Wala, ang imiming oh. Yung dan. Na? Okay, gas daw. Maayo. Anda. Sige pamati. Dumi kayong sa pamati. Paringot yung tama no? Wow, gikan ga. Dulag baterlata. Lang, singot today kayo. Sige. Ako na sad. Para pod. Yan na pod. Mag-magic sa sulod. Taob sad ko. Yeah. Isa ka Abracadabra. Magic ko na ko gulaong siya ha. Yo. Gina dong. Huwag mo nagmilagro ng sulod. Kumiya kaya gipaningot. 1 hour ka na ha, 1 hour. 1 hour. Kulo na. Yan na natin. Tiyo, buda. Init kayo. Tingog, bisag taghoy. Anak ko. Ano man? Mura manong kagbaki bihang. Mura Anak ko, man gusto ko kasigbin sa gatuwad noon. Gusto ko sa kung kuan mo. Magluhod ba? Na. Sa, uy. Gawas na ng alis ngaw kasi kagalihok diha. Wala eh. Gusto ko sa kung lawas eh. Dapat manggod na singon mo. Singa manggod. Sa pamati.
Init pa? Init pa kayo? Marami og tuob guys. Rato, bye.